Gibuksan na sa publiko karong Mayo ang The Barracks sa Carbon Market, ang labing unang hawker center dinhi sa syudad sa Sugbo. Gikan sa naandan nga weekend night market, karon gikan alas 10 sa buntag hangtod alas 10 sa gabii matag adlaw, mamahimo nang mobisita ug makapili og lain-laing lami ang pagkaon ug mga produkto. Ang maong kabag-uhan subay sa Carbon Market redevelopment nga tuyong mohatag og oportunidad sa mga small business owners. Og bisan pa man nga soft opening pa lang, nagkadai ang mga food and drinks na ang mahimong mapalit sa The Barracks sama sa milk tea, coffee, grilled seafood, barbecue, local and Asian street foods ug uban pa. Dili pud mawala ang lamian nga lechon. Gawas sa mga pagkaon, aduna po yung mga dry goods sama sa mga sinina, cellphone cases ug mga native products. Sa pagkakaroon, 90 sa 200 ka mga stalls pa lang ang naokupar sa mga manindahay. Although it's really expected na naagyoy natural flow of traffic, food traffic diri sa Freedom Park, but it was overwhelming no to a certain extent nga ingon ani kadaghan ang ato mga konsumidor dire, ang mga food patrons nato. Because we're expecting like basi mo daghan na weekends no, like on a Monday it's not really a business day pero daghan gihapon ng mga mukaon, so technically we're hearing feedbacks like there is a wide variety of food offerings for them, so that's why madani gyud sila, plus this is a very strategic location nga naata near sa usa ka school unya ubang pa mga establishments dire sa downtown area, even ang church, ang city hall ug sa dato, so it's expected yun nga ang mga tao mo patronize ko during dapita. Ubay-ubay pud ang mga customers nga naniudto sa barracks nga kasagaran mga estudyante sa duol nga universidad. Actually, very conscious sa amuang school, so it's accessible sa amuang students. Yeah, aside from that, kay affordable ra sad ang foods, like among gikaon today, like lechon nga 100, so it's very student friendly here, and then cozy ra pud siya. Dili siya super init and very accommodating ang mga tao here. Nindot kay dool siya sa park and then accessible sa tan nga students kay atbang rasad sa school. Samtang, mipadayag sa managlahing kasinatian ang mga manindahay sa maong dapit. Dunay mga kusog ang kita, apan duna say mga naglisod pa sa pagpamaligya sa unang mga adlaw sa ilang pagbukas. Okay naman na itong pagtinda diri sa Carbon. So far, naanay mga namalik ko, repeat customers dyan. Okay naman man yung Asian street food na yung mga fish cake, ma'am. Okay naman ang halin, ma'am. Iko na sa sakuan abang. Mingaw sa kayo, way halin. Kaya di ka kaon, kaya way halin. Padayon pagihapon ang pagpangandam alang sa ipahigayon nga ground launching sa The Barracks sa Carbon Market karong Biyernes, Mayo 12, subay sa pagpahigayon sa gabi sa Kabilin, sanglit kini na hiluna buyon sa Freedom Park nga lakip sa mga heritage sites sa maong kalihukan. We're inviting everyone, Cebuanos and even our tourists alike no nga moari. May 12 is our grand launch for the Barracks at Carbon. This is a beautiful a contribution to our tourism industry. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.